Giawhag ni Cebu Governor Pam Baricuatro ang tanan nga mga Sugbuanon nga magpabiling nga mabinantayon o Tumanon ang mga advisory nga gipagawas sa mga mayor o sa mga lokal Disaster Risk Reduction and Management Office kon DRRMO. Sigon sa gobernadora, ang mga lokal nga opisyalis ang mas nakahibalo sa tinuod nga sitwasyon sa ilahang tagsa-tagsa ka mga dapit o sila ang makahatag og mga giya alang sa kaluwasan sa publiko taliwa sa bisan unsa mail nga hulga. Nanawagan ang gobernadora sa mga lumulokpyo nga kanunay maminaw og mosubay sa mga opisyal nga channel alang sa mga update kabahin sa panahon, kahimtang sa mga dalan ug uban pa nga mga instruksyon alang sa seguridad. Importante ang dalalian nga pagtuman sa mga kamanduay nagikan sa lokal nga mga kagamanan aron malikayan ang bisan unsa mga disgrasya o peligro sa kinabuhi o kaptangan. Gihatagan sa bugibukaton sa mga advisory nga mga mayor adunay katungod sa pagdeklarar og suspension sa trabaho kon makita nila nga gikinahanglan alang sa kaluwasan sa kadaghanan. Gihangyo ang mga Sugbuanon nga magtinabangay o magpabilin nga ligon pinaagi sa pagsalig sa pagsunod sa mga credible nga mga impormasyon gikan sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga DRRMO ingon man opisina sa mayor. Alang sa mga real-time nga impormasyon, giawhag ang publiko sa pag-follow sa official nga page sa mga ni gobernador sa ilang tagsa-tagsa ka mga mayor ug ingon man sa mga account sa lokal DRRMO. Pinaagi sa pinakamabinantayon nga panaghiusa, masiguro ang kaluwasan sa tibuok nga probinsya sa Sugbo. Aside from keeping safe and staying safe, I urge the Cebuanos to respect and follow the instructions of the mayor, to ang mga local DRRMOs, no? So, stay tuned sa mga websites, sa mga mayors, sa province of Cebu, and also sa mga local risk and disaster management office.